Usa ka libo ka mga pamilya sa Lapu-Lapu City nga biktima sa bagyong Odette nakadawat og tag 10,000 pesos gikan sa Emergency Housing Assistance Program sa National Housing Authority kun NHA. Ani ang report. Sa Hopes Dome sa Lapu-Lapu City, gipahigayon ang formal nga pagpangapod-apod sa tag 10,000 pesos nga housing assistance gikan sa National Housing Authority alang sa mga nabiktima sa bagyong Odette. Nangu sa kalihukan sila si NHA General Manager Joe Bentay, DILG Secretary Benher Abalos, uban ni Mayor Junard Ahong Chan ug Congresswoman Cindy King Chan. Usa sa mga nakadawat si Maria Teresa Tibon nga taga Barangay Marigondon, kansang atop sa ilang panimay gilangkat sa bagyong Odette ug gipahapla ang gamay nilang tindahan. Napaayom-ayom na nila ang ilang atop, apan wa pagyud mapabarog pagbalik ang ilang gamayng sari-sari store. Amo ikon sa among tindahan. Kay kanang nasad mi gamay-gamay na kuan niya. Mahal sa biya kay materialis mi puno-puno man ba. Gratis matukod na jud among tindahan. Gibutyag ni Jonard Abalos, pangu sa City Social Welfare and Development Office sa Lapu-Lapu City, nga ang mga napiling usa ka libo ka pamilya mao kadtong nahiagom og grabing kadaot atol sa bagyo nga taga mainland nga wa mahatagi og financial assistance. Sa data sa CSWDO Lapu-Lapu City, moabot sa dulan usa ka gatos ka libo ka mga pamilya ang nabiktima sa bagyong Odette sa tibuok Dakbayan. Of course, wa kita ma-cover tanan because of the ato na magipasigo sa budget available. So lagi mga pipila ato nga wala pa nakadawat. So ato tong gipahagpat no. Napataban sa atong BMO pag-identify atong mga households nga totally damaged ilang panimalay panahon sa Odette unya wa sa kadawat sa ato ang ayuda katong first na nga tranche during katong after Odette. Dugang 500 usab unya ka mga pamilya sa isla sa Ulango ang makadawat og tag 10,000 pesos. Samtang gipasabot sa General Manager sa NHA, Joe Bentay, nga ceremonial pa lang ang kalihukan karong adlaw kay may dugang 15,000 pa ka mga pamilya sa Lapu-Lapu City nga biktima usab sa bagyong Odette ang makadawat usab og tag 10,000 pesos nga housing assistance sa mosunod nga mga buwan. Gani sa tibok lalawigan sa Sugbo, may 60,000 ka mga pamilya ang mahatagan og tag 10,000 pesos nga housing assistance ug target nila kining mahuman sa first quarter sunod tuig. So I'm just asking for patience. This is an ongoing distribution of our assistance. So we will go city by city to give them out to our fellow Cebuanos. Midugang usab ang officer in charge sa Cebu District Office sa NHA, Engineer Dante Estrobo, nga niadtong Enero nakahatag na sila og tag 5,000 pesos nga financial assistance sa 5,000 usab ka mga pamilya sa Lapu-Lapu City nga nabiktima sa bagyong Odette pinaagi sa lokal nga kagamhanan. So bali punan pa to na to og tag 5,000 para ma-uniform siya nga tag 10,000 gyud. Karong hapon naka-schedule usab nga modawat og tag 10,000 pesos nga housing assistance ang 500 ka mga pamilya nga biktima sa bagyong Odette sa Dakbayan sa Naga ug laing 500 usab ka pamilya sa Dakbayan sa Karkar. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.